Alright, Super Pam, Super May Gubay here. With J. Paringolay Lablab. And for today's ganap is mo ato tagsimbahan kay mo simba ta bisan iulan. Willing ra kita mo ato. Basta na tayo lang pa hindi ra puta magpakabasa dito sulod sa simbahan, no. So I just want trying to share nga although gasimba man gyud me pero naagi po may mistakes. Makasamra pod mi sa mga tao nga wala kasimba nga mukaon mi, makasala mi, masayop mi. So kito ganing mga mindset nga na nga murag gyapon kuno kinaiyaha bisan sige og simba. Murag bisan kuno simba dili kuno ano kinaiya kana bang na nga ingon nato nga ilang basihan ba ang tawo masimbahon dapat murag perfect na. So alang sa kasayuran no dili man pud mi mga angels, dili man pud mi mga holy na jud kaayo. Di na jud mi kanang perfect. Ang amo nga masayop lang mi kinapatasan na among sayuta. Naagid tay mga kasaypanan mo gani mo adto magsimbahan aron magrepent maghinulsol. So katong mga tao gani nga abay kay ingnon din mi nga kami simba nga abay kay sige kunong gasimba nga nung anak na. So ang kinaiya jud mo ni dako kay prosesonon sa atong kinabuhi kay lisod man jud kay na siya nga i-adjust. So kung naman ko'y kinaiya o naman ko'y kinaiya na akong igsuon sa simbahan, iyahan na ng tulubagon sa Ginoo. Gayon na ni ang kinaya. So dira ko nato kuan i-blame na to ba nga kay simba dapat perfect na gyud, di ba? Naman tay isa-isa good ka kuan ba kanang kinaiya. So di nato makuan. Di nato makuan ang tawo. Bisan si pa nagsimba naman puno sila kalapasan. So mara to siya og have a good day. And happy Sunday all. Simba lang ta. And God bless all. Love you mga